Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today punta tayo ng Kalunasan dito sa may Guadalupe. So kung bago ka pa sa channel na ito, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para bibo. So kung ready ka na mga karasta, tara, samahan nyo ako. Bali, galing Labangon, nagbanawa kami. Kasama ko pala kapatid ko. Yun, pinauna ko konti. Yun kami sa Banawa dumaan. Tapos Guadalupe. So ngayon nasa Guadalupe na kami. So chill ride lang to mga karasta. Bale yung sa dulo nito na daan is yung simbahan. Yan, yung simbahan na yan, Birhen ng Guadalupe. Bali sa kanan tayo dadaan papuntang Kalunasan. Ayan kabundukan Bali yung dadaanan natin may halong simento saka lupa. Yan, kapatid ko nasa unahan. Tagal na to hindi nakabike, ngayon lang nakabalik. Sila Prince at yung misis niya, Kalunasan din yan, for ibang ruta dadaanan nila. Yung medyo mahaba daw. Kami dito lang sa short na daan kasi may lakad yung kapatid ko. So ayun. So pagdating sa dulo ng simbahan, lumiko kami ng kanan kasi dito ang daan papuntang Kalunasan. May nagpapa-shoutout pala sa akin yung anak ko na si Jizuka, yung YouTube channel niya. Tapos si Supermark at si Kamas Boy Vlog. Shoutout sa inyo. Kung may time kayo, bisitahin nyo rin ang mga channel nila. Tapos sa ikalawang kanto, lumiko kami ulit ng pakanan. Tapos may dadaanan kayo na tulay dyan. Yan, dire-diretso na yan. Sundin nyo lang yung daan. Yan. Saka na. Sugod ng saka. Kuto
Karon pa ba ako balik? Pila ka tuig ka na unong? Yay. Yan na lang. Kuan biya ni Dre po, sakit biya ko ni Dre. Baguhan jud ka. Yan na lang ta. Ni mo agi boy. Ito. Oo. Oh, murag kuan na diha. Murag diha agi ang upra guro. Ikaw man sa saka dito ra man naog dito. Tutok gitu ya. Di kan ni buslot boy ni kuan apa do? Ni oh. Medyo. Medyo. Oh. Jadi mah kay saya kak gid. Ini lang good. Teman. Oh, kana. Wala pa. Saka. 160 ako gipangutana. Dito dol sa to, sa kan. Eskwelahan. Atbang. Tung dito ra sa to adapit ba? Ha? Yun? Ha? Kubantay, diri man miagi. Layo to kagihanan. Baka kabantay to oh. Sinasunahan. Aw. Amo de dali ray mong kuan. Dito day sabot nimo. Dito mo naog. Ah. Di kami ni saka gimi dito sa taas. Ano po to siya? Ha? Nani pa akong buang. Ha? Nani pa ako? Sabuyak? Dili, pikas. O pamikagi dito po kagi. Dito sa Capitol. Kani siya padong
Oh, kausa. Kausa diri liko mig wala. Kita walto. Wala. Diri ta to. Oh. Lagi nara wa kay lakaw. Kami dito mi. Upra oh, basi magsugatan nilang kuanan ni. Nilang bridge. So, padung din ni sa kuan di ay BBRC. Ng hapon. Oh, katong sa kuan gyud. Napo na dito rito. Ah, wala. Ingon si Brit kalunasan pa. Ha? Lagi ko pamilyar man gayo. Dito agi. Igawas ato kuan murag tawag ani. Lah. Ate na kuan na di ani. Nani? Pero pag uli murag diri mi agi pod. Pag uli diri mi agi guro. Ituyok rami ba? Pagsaka niya, naog dayon dito. Sumpay ra man guro ni. Yawag. Di baruga na gyud. Ngene lang. Ay pakaliti mong wag eh. Oh. Navy man ni siya, no? Ano Navy? Kanimo ba? One is to 1 by 9 gap. Daan naman na free. Oh. Ha? Nana ko. Mana ang gamit ron? Oh. So, padung din siya sa BBRC na ruta. Angat na, buwang. Hapon. GMP. Atis taas agay. Nani mi gamay bossing?
Ah, muna wag kang matakot. Ayun, nag-alarm na. 4. Tambal ni mother. Kaya mo yan, kid. Baguhan eh, klaro kayo. Sige lang, sunod ana, maka-adjust na ka. Nagbaguhan ra ka. Ito ta? Sige. CPDRC. Mga rin ito rin. Karong pajukan ni pod. Sugat lagi tani ko ni. Ilang break siguro. Lagi. Oh, lagi. Mabitaw. Lalay jod. Grabe. Ah, grabe kay sa kaunon dede. Ug sa opra agi. Ah. Ilang naka pilit man. Sagit ang brake. Baik. Ah, oo. So na, lakpo na siya kuan. Ah, oo, tama na eh. Ditong langog mga karasta. Yes, pauno na pod. Ahon na naman.
Grabe, hingal na. Ayos din pala ito na ano. Na daanan. Kalunasan tapos PDRC. Sipot nga trail. Trail, nga gianan di ay trail. May pasaka, may panaog. Nauguno na po. Bawal na. Siga iwana so kadong ta sa Beverly Hills amo na pa ganina Beverly Hills. So much that I heard you laughing, that I heard you sing. I think wala. Basta sa kaunon yung gamit ana. Tuo tabayak. Nya. Ha? Wala. Mana ni boy padang upra. Upra na din eh. Upra na di ay padong nang upra. Nya upra na day ha? Ah, oo. Sugat lagi tani, klaro kayo. Napay lagyanan? Ah.